Nagtugan na yun, Rong. Good morning. Inak ko mo sa okay. Kung mo magdungan, pag may buntag, mayo. Buntag. Tinakunos. Katuon na natingog, butoy na sayo. Katong na ulahi. Ulahi na tingog. Kato na yung naulahi, huwag na yung matingog. Ato ko na rin sudlan niya mga mura magnaulaw na rin bangko. Ato ko rin sudlan dire. Okay. Okay, ko rin sudlan kay. Sulta. Alikuran pa siya. Dire man na. Dire man ang burger. I-prepare naman ang para na to. Okay. Yung panahon na kisa may magputang likuran na. Tagbalay po na may likuran gaya ng balay. Kaya musang ka na akong naman. Gawas ka sa kusina kaya sige malikot. Pagkain mo na ito magbubaon, lahat ko na likuran. Kaya isa ka na ako rin eh. Lingkod rag, makakaon. Nang mga on man tam lingkod ta. Lingkuran dire, tapos lingkuran. Nagpaabot sa man yun, pila ka po lingkuran na rin, apay tulog ka. Napare, oh. Sudlan na to rin. Sudlan na to rin, dire kay. Pwede raman na magpahayakay ta, basta karkado na. Hallelujah. Ini kabuntagon ni ata sa mga okasyon. Kani okasyon, di ni kagulaanan, kundi kalipay yun eh. Awit sa primero yun nila, daghan kagulaanan. Sa dagway, kaya ako ang mga na. Makakaon ko dili, makasundan ko dili, huwag mo dyan ko gul-gul. Oh. Kung tintor, ko muna ako nang itunaan ba? Isultis bala kasulatan nga kung tintor at tao na sinaan na to. Pananglit, mahutda na ito, sila nagbugas. Kaning mga anak sa Diyos, mabuhi naman yun eh. Bisa kulay bugas, kaning nagpasaligan sa Ginoo nga ang tao, dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong. Magagula sa mga Diyos. Kita! Medyo sulod ato sulod nandi. Ang bulong ko sa mga Sulod mo ngayog luto. Narang gawang ari. Anak siya. Yung mga bata. Pagka-luto. Nagkabahaw rin ng luto. Apa yung nagkipala? Iyan ito ni padungog-dungog ngayon siya nga, sige panggaas, pangayin mo ito, nagkabahaw rin ng luto. Karoon din pabahaw ang tulong sa Diyos. Kapag maabot mo yung panahon nga magpakita ka ka. O, diba? O, may kastanto nga di pa nato pangitaon atong andamon. Muna salmista David gani nag-andam siya pulong na siya kasi kasing para nga mabot ang panahon nga wala na di pulong, di na siya magproblema. Okay, naalam siya pulong nga gipigan siya kasi kasing. Nakagito na ang pulong na panahon ng arong panahon na mahal kayo ni bugas, mahal yung bakit ng presidente kay 20 na 20 kilo. Nakagito na nga utento ra po kung siya na. Okay. Tigbasa mo po Biblia, si Apostol Juan nga sulubon si Ginoo, may panahon nagkaon siya dugos og dulot. Apa mo kakaon ana? Dugos og dulot.
mapamukha na. Karon para sa kayo utang ang mga pamitangan. Pangitaon po ang tulon. Kalaygon ang alam sa Ginoo. Di ata alang sa pagselebrar sa birthday sa ato igsoon. Di ata ron nagkalirong. Kataw mo yung ko nga basta birthday na ito ikaw. Hallelujah. Ato ang kubiti manay giingon sa Ginoo nga ato sa siyang unahon ang kubiti sa Ginoo usara nang yan. Kubiti sa ato ang material. Okay, kini atong material ibahig man is Ginoo na ipagpakaon sa espirituhanon at ipagpakaon sa material. Panlabi nga ay doon importante ang espirituhanon. Kay mot manig basta naanad ka lamang o walay kaon mot man kag dili mo kaos ka semana. Mayroon ka pug lawas. Matod pa sa kauban akong mga pastor sa unang mga karaan na ito po. Paniya mo kasamot o kagwapo ng tao nga walay kaon. Ano sila? Kasamot o kagwapo. Dilit galing magulang. Pamori kong tinood ako kay pas ako kinabuhi tinood ko na. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ini kabutagon. Salamat ako ang mga dulungog sa pagkakalingkod sa pulong sa Dios. Salamat inyo wala brihira nyo kasi yun ay sunod. Okay. Kasi unya ni di mo mabusok ini unya ini pagkaos material mo rin mabusok mo nagiingon sa Ginoo nga kanang mga butanga ay labay ra ginasilit. Apan kani mga pulong nga ako ihatag ro diyo ni malabay silit. Nainumduman yun ini mo. Mas mo nagiingon mahanaw maning langit yuta apan ang pulong di yun manaw. Unya kita po nga napuyas pulong sa Ginoo di gyud kita mahanaw. Mahanaw pang langit kita ni aron di kita mahanaw. Di ba? Na pinaka-importante. Kasi alagdahon ta kayo ng pagkakaos ng sa Ginoo. Hallelujah. Puul kayo ni mga puul kayo ni mga untas pulong sa Ginoo. Uban, liyok na kayo. Alas 12, bitaw pa sa bibig. Alas 11, niya buwang, magandang buwali na launa, sinag-lihok-lihok ni sa na bisag baga pa kaya na ng sampo. May itong nipis-nipis kayo, sakit. Itong pikas, itong baga, una no yung labihan ang mulihok. May pinipis kay nagpundo pa. Nagson. Ngano daw ba? Hallelujah. Dalaygon ang ngalan si Ginoo. Nining ka utagon po, tag pumanjod kaya alas 11 pa man. Mabukuda na sa inyo. Hallelujah. Dili maghisgot as pulong sa Ginoo kini panaghiusang pagpasalamat. Basta mangimbita na ito igsoon kana hiniusan na Ginoo pasalamat. Okay, taron ta. Di ataron o imbita taniya una lugar pakanon taniya sa pulong sa Ginoo. Ikaduha pakanon pud taniya sa iyang mga pangandam. Ako kay duha man ko itulongog. Anong marong na may sigig kagukto na dagway kumbira. Pagkataon-taon din ang gabi na ito, ano matutot? Lo, na. Sama na. Tinood lang ito kung nadunggan. Tinood lang ito kung nadunggan. Hallelujah. Laygon ang Diyos. Unang, kung makadungog man ni Ana, nabautang makadungog sa pulong sa Diyos. Amen. Hallelujah. Mga din nag-iuluhan usang mga pagpasalamat. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Dayon ako dayon ning hanigan sa pulong sa Dios dinhi sa Salmo. Hallelujah. 131. Hallelujah. Hanigan nato ning pulong sa Ginoo. Sama na ani nato basa kinahanglan mo.
Hallelujah. Yun din pagkaayo o pagkaanindot kon magakayo sa pagpuyok ang katawhan sa Dios. Hallelujah. Kalaygon ang ngalan sa Dios. Dili na kamantago na mahalan. Mahaon kami. Salamat sa tulong sa Dios na itong katalimugan karon ng pagtago. Hallelujah. Na panatid sa pagpasalamat sa Panginoon sa kanilang bilhon. Matanto. Hallelujah. At pagpadiya sa pagpasa na pagkaayo ang pagkaanindot kung mga kahiusan. Hallelujah. Importante na magkahiusan nga ako rin painumdum sahay kini panatiusa ato lamang batigo sa pagdiusa ka na makita nato literal na kata panabot pasabot ang importante yung panag-iusa kini nasa kapasitasi okay ka nang giingon sa Ginoo sa pulong niya duha kung tulo maghiskot siya ang alam kung magakahiusa muna'y buot yun ang puto kay makausa na itong literal sige ito sa kayusa apas pulong sa Ginoo wala o kung nagkayusa ta naruti tas pulong sa Ginoo wala mo din ang kabalaka alam sa mga Kristohano anak sa Ginoo wala din ang kabalaka ang Diyas balay ako maging magwawalik din ang balay ang tulong kasadya rin yung tapos mis panapon ako anak ko asawa malako na din ang pinamila sa kumwari malako din ako siya kay ako din ang ko mundag di mo niya po siya kahit po kayo kini magkaraan bitirano kami nagmugamit na rin mga ilustrasyon nga iyahan ka umaliw nga sige mag pulong Diyos Ginoo kung nga din yun isgot mahitungod din yung panginabuhi karon David na importante. Adi importante gutom man tiyan. Ay, una-una din mo na gutom na tiyan. Kapag hindi mo na una gutom, wala po na gutom. Muna, pinipulong si Ginoo kung marutid kas pulong si Ginoo na mao yun yung mapunda sila kasi-kasi. Matuman yun ang Diyos kasulatan. Wala na dito bala. Nilingon ang Ginoo sa makausa, wala po makausa nga, itong yan ninyo ang inyong kabalakang tutor na kubidro. Sito-siti nga. Araw, siya na ay kahalawa. Muna, ayaw magsigig kabalaka. Ayaw magsigig kabalaka. Itong yan na. Umanin mo itong yan, ayaw na balik-balikan ng inyong kabalaka. Oo. Muna na kinabuhi itong dili na ka mabalakahon. Nagkikwarta. Ay, kamabugutan mo ka magkwarta. Hallelujah. Ang Diyos ang ginaan ay magtago. Hallelujah. May na yun? Unay giingon. Sintihan ta mo mga iso, hindi ko malimot. Na master ko, primera ko pa master ko sa katuwig, way kapulong. O nalimot na. Ako dito itong gisulayan, yung ipamatong naman ako sumpliya doon. Ako makasustainer ba dito, pinag-istabak sa Ginoo. Wak yung puko. Timaan yung pasakdan. Hallelujah. Gibuhi niya. Marami ingon na niya po ban ka, doha ka, unong ka po mga anak, unong ka mo, ito mga silda. Gibuhi mo mo sa Ginoo. Basta, mata si Ginoo. Tumuman lang mata, puro si Ginoo. Pamaton ang Diyos si Ginoo. Paano maguna-una ito ko pala hindi kita ka klaros pag pamatungon si Ginoo. Okay. Ako rin yung dugang-dugangan kaya mabuka man ako ang mga sudilano. Huwag mga sayo, pumutaas ang mga. Hallelujah. Din ay primero, nag-isgot din nga. Iniusang pagpasalamat uban sa mga personal ko. Doon ay punto, una lugar nga kung gitanaw ni mo nga ang imong produkto ni Nintuiga inunta may kakayahan sa ito pa maka hiniusa ta pagpasalamat sa itong birthday sa mga kaigsunan. Joy punto anak kay natupad to pastor sa Cortes ng Minapo
Kana ko nung mga pagpasalamat o paghalat sa mga butanga, mga mangutang na kadit ko nung na tinuod halat. Tinugos na. Kanan yung naras imong kasikinakan, Diyos imong nauna, kasi nga, sana panahon sa kong birthday, maudyo ni akong himuon. Napuyuban nga, usaan, kining babuyag tumubo. Ako ginihawon. Mata nang uso ko putong tubo. Ako tulog ka bulan 10 kilos. O pag-abot, pagkabulan, nakaabot ng 50 kilos. Ako laman, balik yan. Balik ko gamay kay. Dako naman kaayon eh. O ako nang ibasa sa pulong sa Dios, ngayon dito, ang imong panaad ayaw langana ng bayan. Sayop di ay na masitag nga mo na ako di kumusaan. Ito kumusaan. Actual yun, akong himuon. Nagagad ko panalangin sa Ginoo, kung dagdag kong panalangin sa Ginoo, buhaton ko na ako ang dako. Kung dagdag yun, buhaton ko na sinadakot. Kung nag-agad taana, din naghihisgot o panagiusang mga pagpasalamat uban sa kaigsunan kapasabot na nga kaya sa atong kapasite sa ato ang pagsilibrar sa ato ang birthday. Hallelujah. O inunta mo kubos-kubos ang panalangin nga gihatod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa tinuig natong pagpasalamat niya sa Ginoo. Matod pa sa ikaduha, nag-ingon diha nga magpasalamat uban sa pamilya ras panimalay. Mga pamilya ra. Sahay kami diha mag-ihara magdakot manok. Pero kung ako mga anak kere, so, kanya ka naman puti amahan ini doon. Sinahan, ay, narabapas ato alas pasto dito. Kana nang gabi na karon mga kita. Kitaan sila pagka-poli na. Ay, sana ka musita. Pilas pastora dito. Pag-imbitag niya yung birthday. Nakabok ka mga. Ganun ang na-appeal mo doon pastor yung silingan. Yung pamilya mo. Diba? Era po siling. So, madyo, doon magabok manok. Mo nag-iingon diha sa ikaduha nga magselebra sa atong birthday. Pamilya ra yun. Mga pamilya ra sulod sa panimalay. Kana ko pamilya din, naglibot ko ka, mo ra.